si Teacher Dare. Karon mga bata, magtuon ta sa paghanay sa gidaghanon sa butang. Pila ka book ang naa sa una nga hulagway? Sa ikaduha nga hulagway, tan-awa ang duha ka hulagway. Parehas ba gihapon ang ilang gidaghanon? Sa una nga hulagway adunay unom ka mga taklob. Ug sa ikaduha nga hulagway adunay unom gihapon ka mga taklob. Kini, sa una nga hulagway adunay tulo ka plato. Ug sa ikaduha nga hulagway adunay tulo gihapon ka mga plato. Parehas ra gihapon ang ilang kadaghanon bisan nalayo ang pagbutang niini. Ang pasabot mga bata, bisan giun sa pagbutang, maduol, malayo, o nabungkag, ang gidaghanon wala gihapon nabalhin. Ug karon mga bata, isulat ang check kung nagpakita nga bisan giun sa pagbutang ang gidaghanon wala gihapon kini nabalhin. Isulat ang X sa blanco kung kini nabalhin ang gidaghanon. Sunod, i-check ang mga hulagway nga bisan giun sa pagbutang, maduol o malayo o nabungkag, ang gidaghanon wala gihapon nabalhin. Karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. It's a match. Mga kagamitan: karton o cardboard, pentel pen o scissors. Mga pamagi sa pagbuhat: gamit ang gunting, magunting og 14 ka buok karton nga parehas kagagmay sa 1/4 size nga bond paper. Sulatan ang 7 ka karton og numbers 1 to 7. Sulatan pod ang laing 7 ka karton og lingin nga gagmay nga sakto sa iyang pares nga number.